unsa kadako o kalami ang pamati nato nga maimbita kita sa usa ka halangdong kumbira. Nga basin wala nato gi-expect, pero unsa may atong bation feeling nato kung kita maimbita sa usa ka kumbira. Pagpasabot yan nga halangdon ka, importante ka kay wa makagi kalimtan. Mao kana nga kung kita maimbita gani, dali-dali gyud tag pamati bahimo o pagpangandam aron makatambong sa usa ka halangdon pananglitan nga kumbira. Apan diri sa ebanghelyo, urag sukwahi ang nahitabo. Tungod kay nangimbita ang usa ka tawo sa dakong kumbira, apan ang mga tawo nga gipang imbita daghan og rason. Mabitaw nang giingon dinhi, tagsa-tagsa sila nga mibaliban. Apan kung tanaw nato sa ilang mga rason, dili man dautan. Panalitan pagkapalit og yuta, pagkapalit og mga baka o bagong gikasal, dili man kini si tawag dato nga negatibo, maayo man ang ilang rason. Apan unsa man ang gusto ipasabot sa ebanghelyo nga even though pananglitan kining mga butanga maayo, kung atong ikumpara sa kumbira nga pag-imbita sa atong Ginoo, dapat tagaan natong priority ang Ginoo. Mao kana nga ang nahitabo dinhi, yes, adunay mga maayong rason nga gihimo nila o gipadayag nila, apan kung kumbira na gani, ay imbitasyon na gani sa Ginoo, dapat ato gyuning tubagon. Maigsoon, kada adlaw, kada gutlo, giimbita kita sa Ginoo, dili lamang sa mga kumbira, dili lamang sa misa, kundi imbitasyon sa paghimo og kaayo. Unsa man ang atong tubag niana. Mao gini makigsunan nga unsay tubag nato niana, ang pagtubag. Ang paghimo sa kaayuhan nga kita usab isip mga giimbita sa atong Ginoo sa pagpakaylap sa maayong balita, makahimo usab niini. Kay ngano man sa atong panahon karon, daghan na kayo tag mga rason o mga alibay nga pwede ato isulti nga dili kita makahimo sa pagtubag sa maong imbitasyon. Panalitan, miyon tag kasagaran nga akong madungog, busy kay mi pader, mauning dili mi katambong o kasaulugan sa pulong, dili mi ka makasimba, and by that, tanaw na ito nga usana sa paagi, sa devil, sa yawa, nga mopahilayo ka nato gikan sa invitasyon. Subtle ra kayo. Hinay-hinay ra nga paagi. Dili kay obvious nga opposition gayon sa invitasyon. Pero mao man kana ang paagi sa yawa. Paghaylo ka nato. Mao na ang paagi sa yawa nga dili tanawon nga opposition gyud kining ang gibuhat, kundi di ay sa hinahinay nga paagi, kita gipahilayo kaniya sa atong Ginoo diha sa invitasyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao kana makigsagsunan kita nga pananglitan karong gutlua, mitubag sa invitasyon sa Ginoo, unta usab atong maamguhan magbantay ta kay adunay mga paagi ang yawa sa paghaylo kanato. Adunay mga paagi ang yawa nga muhatag kanatog maayo kuno nga rason aron kita mapalayo gikan sa Ginoo. Kita usab mismo sa atong buhat mahimo makaimbitan niadtong uban. Dili kinahanglan sultian nato kundi ang atong kinabuhi isip Kristohanon, ang atong maayong mga buhat, ang atong maayong mga ehemplo. It is already an invitation supposed to be para sa ilaha sa atong makaigsunan aron mahimo usab nga makatambong sa kumbira sa atong Ginoo. Kada adlaw sama sa ingon, nagimbita ang Ginoo. Ang tubag nato unta mao ang pagtubag nga mahimong aktibo sa pagsangyaw sa maayong balita. Kaya ang lintunganay nining tanan
dili lang misa, dili lang imbitasyon sa gitawag nato nga pagampo, mga debosyon, dili lang ingana, kundi sa kinatibukan ang imbitasyon alang sa pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa langit. Kana unta atong matubag sa atong mga pagpaningkamot o gitawag nato paghimo sa atong kaugalingon nga mutubag gayon sa imbitasyon sa Ginoo.